sa kaaw. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking ti paminaw, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Peachy. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Now that I have you. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Mandawi City, Cebu. Ang ato matatampo nagdasingan nga Pichi. Recorded by X Thunder Gaming. Babe, nagkalimutan niya ha? Ikaw mo yung mukuha sa mga bata. Oh, sige babe. Bantay ka ha? Busy ra ba ikag atubang des imong laptop? Masig, mawa sa mong una. Oh, lagi. Sige na. Kay na ako giapas nga deadline. Sige, sige. Udyutin ako. Love you. Love you too. Uy, hala, patay. Alas 6 naman di ay. Ganina rin alas 5 ang mga bata mo eh. Magdali ko. Ay, di araday si mama ninyo, oh. Mga anak, sorry. Sorry kayo na busy si mama. Ay, nanghilak na anak ganina, ma'am. Kaya nagtuo sila kung mo kuha nila. Gitawagan sa nako ang ilang papa, pero wa man sad gud mo tubag. Ma'am, salamat gid kaayo. Ganong nanawag ang teacher ni Elaine ganina? Nangita akong kinsa mo kuha sa mga bata. Oh, nga naman. Nakalimtan na sa di mo. Nabisi lang ko. Sus. Mao gini rason mo pirmi. Tanan nimong oras ug atensyon na sa imong trabaho. Wa na ka makahuna-huna namo nga imong pamilya. Ay ako ignaana ha? Martin, wabi ako mapakayahay lang. Nagtrabaho ko. Lagi nagtrabaho ka. Pero i-balance po ang imong trabaho o ang imong panahon sa imong pamilya. Martin. Sakto'y mong banaday, uy. Isag maayo nga, wala kay panahon para nila. Dili ba yung kasingkol ha, nga ikaw rin magbuot kung unsay gusto ni mong buhaton? Dakan magud kaig trabaho ungod. Pero may kong mag-ampas. Pwes, pangita og paagi nga mahanay na nimong daan imong oras. Kay di na ka makamahay sa imong bana, anak. Kung biyaan ka niya, kay wala kay oras nila. Day. Babe, sleep na. Babe, later na. Napagipang syatan para sa report, ugma. Yun na kina. Dali na. Ingano kay kunin mo. Martin, unsa ba? Dili ka makasabot. Sabi mo, Pichi. Wala akong makasabot mo. Mureklamo na sa kabahin sa trabaho. Di na. Kikapoy na ko balik-balik og reklamo. Udah ako na hinataw. Unsa? Unsi undangon? Di na ako. Kapoy na sige pangayos yung atensyon, Pichi. Martin. Panaglibog ko kung saonin ako. Gibiyaan ko ni Martin. Nak, kapila na biya ka warningi anang imong style, ha? Pero gahi yung kay kagu. Pa. Una karon nga wa naman si Martin. Imo na lang tanang responsibilidad sa mga bata. Indas ni mo. Ngayon sa makahatag ka ba nagpanahon sa imong mga anak? O mas pilion ang trabaho? Recorded by X Thunder Gaming.
Enjoy sa school, nak. Si Papang kuha na mo niya, ma. Ako na. Ayog ka ba ka? Sa dili pa mamumuhi ni anak ko. Unya, kumusta man ka? Grabe nga akong adjustment. Ay na, kaya raman lagi. Hawa mo ko'y choice. Ako pa ni mo no, para dili ka maglisod. Mag-co-parenting na lang mo ni Martin. Sports lang, good. Para lang sa mga bata. Kana kung ma-okay siya, ana. Sige, may problema. Okay ko, ana. Waman may iba ang mga bata, di ba nga? Nagbuwag na ta. Wa. Ako na silang kaingan nga. Busy ka sa trabaho. Sige. Maganahan ko sa bahay para sa mga bata. Salamat, Martin. Pa, dili na ka busy? Ani na ka makasleep? Ko anak. Daghan mo kong trabahoon si Papa. Pero syempre, unahon ta mo kaysa sa akong trabaho, nak. Mao ngo. Ani ko mo sleep o niyang gabi eh. Yay! Ay, kalain ba isang kipati. Nga nagtupat ni Kigda ni Martin karon nga. Buwag na mi. O baka matog. Wa pa. Milagro. Muna ka magtrabaho, ingon na arong rasa. Ako nang gihumandaan para makaatiman ko sa mga bata. Sige. Matog na ko. Makatog ka ko, ani. Lamig kayo siyang kakson. Gimingaw na kayo ko niya. Siya ka. Mausad kayong gipati. Pero, muricold naman kayo siya kung kamirang tuhang magatubang. Kinahanglang nga matubagin ako mga pangutana. O gakos ko niya. Pichi, ayaw. Sorry. Naanad lang. Di na pwede. Asawa di ka sa papel na lang. Pero nana ko ilang uyab. Sorry. Sakit kayo, Day. Dili ko ka-imagine nga nailing higugmaon si Martin. Gawas na mo ngayong pamilya. Imo ra bitaon ta siya sa una, pero sa may gibuhat nimo. O lagi, nakasabot na ko. Ako din sa... Nagdagmahay na ko. Gusto na ko siya makuhag balik. Sayo naman kay nasanan. Bana mo gid nimo siya, tintala. Ansa? Wala kayo trabahoon? Naapa. Sige. Una na ko katog, ha? Ikaw akong trabahoan. Pichi. Martin, pasagdi ko, please. Bisip karon lang. Kibingaw na kay kunin mo. Please. Please. Malipayon na akong amiga, da. Oo. Pero naglibog ko, Day. Naimahitabo na mo, pirmi. Banan ako siya, pero wa man lang na mo mastoryai ko nabalik na ba mi o unsa. Ansa ni magiluto, uy? Kabaho ba, ana? Uy! Uy, hala. Di ka ka mabdus? Pag-PT, girls! Unsa? Mabus ka? Oo. Anong murag goal man ka? Ako kaya mahal na. Siyempre, no?
Pero nag-uol ko kay naanabi kay uyab. Og diba, wa naman ta. Unang higayon pa lang nahitabo na balik. Nakibuwag na ako sa kumayap. Kiniba ako nga nakasako niya. O na-realize pa na ako nga love, teka. Martin, Ikaw gyapon nga itong pamilya nga akong piliyon. Bisa kung sa'yo mahitabo. Mong ayaw kagkuol nga makdos ka, okay? Mahal kita ka. Huwag ang atong mga anak. mahal sad kayo ti ka Martin. All of my life it seemed that something had been missed as lonely as the other. Pasalamat na lang ko kay dili pa uwahi ang tanan una ko na-realize ako mga sayo. Og tungod atong hitabo mas nindot ang among pagpuyo sa akong pamilya. Dinhi na lang ko to og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka mga higalan kaagi ni Pichi nga taga Mandawi City, Cebu. Uban sa awit ngayong kipangayo. Awit ka na that ay hot. Ang mga kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Carol Marie Hikain. Ugubos sa direksyon ni Priscilla Recadas. Kamusap mga higala, mga suking ti paminaw. Kinasing-kasing kong gidapit sa papara. Sa inyong nagalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamilya.